Maayong gabi eh. Ang gabi. Na nagkalit og kompleto mga igsoon. Ning abot si Sister Ferry. Smiling Praise kayo. the Lord. So, Naman siya sa kayandre. Basig nagkuha ni siya din hining lutaw siya no, nag-jet ski siya. So, ang ato rong kuan, ang ato rong katilingban, ato ding ipangumusta ang atong mga kapa volunteers bag-o pa man ta ato nga nag-turnover. Kamusta man? Kung na kayo mo, excited na kayo mo? Wow. Pulos ta ni excited. May pagka-excited, may pagka may makaguol-sad. Guol kay lain sad. Normal maginay na. Mas nindot man na kanang welcome tag bag-o nga mga assignments, bag-o nga mga tao kay murag kusog ang atong energy ba. Kay kanang kung murag karaan na kaayaw sige lantag kuan kuyog karaan na kaestanan usay puol sad. Murag ipula na jud ka na mo dre. Kami wala Kami mi puli mo pa there. Di ko puli ay kanang tawag man ni sa atong pagkapare. Anyway, ang ato rong kuan di ay ang ato derong mga volunteers ato lang regards no. Maayong gabi ninyo diha ato mga tigpaminaw nga mga kapa volunteers. Lakip na sad sa ato mga inmates nga basig naminaw mo ron diha. May gabi ninyong tanan ining anong uwan man kay karon usa na bagyo? Wala Man pa there. Ako lang gini siya uwan lang yun no. Ganahan lang gid sa kuwan. kusog ra ba kaayo gyud. Lagi. Kana pero dili sa tanang lugar nga naay uwan. Murag gipili-pili lang ba.